mayong gabi ka natong tanan. Salamat sa Ginoo sa maayong panahon o giya mo karon na naata karon nga makasimba kaniya diya sa espiritu sa kapantuoran. Amen. Nalipay ba mo nga makaawit ang mga pagdaig diya sa iyangalan karon? Okay, manindog tao, mag-aawit kita o na nothing but the blood. Rejoicing night and day as I walk the narrow way, for the hand of God in all my life I see. And the reason of my bliss with the secret honestness that the Comforter abides with me. He abides, hallelujah, he abides with me. I'm rejoicing night and day as I walk the narrow way, for the Comforter abides with me. Once my heart was full of sin, once I had nothing, and I heard, oh, Jesus died upon the tree. Then I feel that at his feet, and there came a peace so sweet. Now the Comforter abides with me. Come on! He abides! Hallelujah! He abides with me. I'm rejoicing night and day as I walk the narrow way, for the Comforter abides with me. He is with me everywhere, and he knows my every care, and I'm happy as the bird that's just as free. For the Spirit has control, Jesus satisfies my soul, since the Comforter abides. Amen. He abides, he abides. Hallelujah, he abides with me. I'm rejoicing night and day as I walk the narrow way, for the Comforter abides. Last verse now. There's no thirsting for the things of the world, they've taken wings. Long ago I gave them up, and instantly all my night was turned to day, and all the burdens rolled away. Now the Comforter, amen. Rejoicing night and day as I walk the narrow way, for the Comforter abides with me. Amen. Gihan nyo na ko si Brother Jolly. Maganihan tubangan para pagpangulo ka na ito sa atong opening prayer. Let us pray. Our Heavenly Father, Ginoo, salamat sa takna sa kahaponon. Salamat, Ginoo, sa imong mga pagpadayon ng kaayos sa matagusta ka namo, Ginoo. Salamat sa ating Ginoo nga ikaw ang nagpadayon o kahatan na namo mga panalangin. Salamat sa kusog na mong nagamit.
sa mga tagsa-tagsa nga trabaho. Salamat sa Ginoo nga ikaw naghatag na mong kadaugan nga kami makabot sa balaytumanan para pagsimba sa Espiritu kamuturan. We pray the Father God sa imong alagad nga ikaw magapadayon og hatag niyag heavenly wisdom sa pagdala sa mong pulong o kami mga katawahan Ginoo i-prepare ang among kasing-kasing una-una sa pagpamino sa imong pulong o pinimaplaysan sa among kinabuhi. Dear Father God, bisan ba sa mga kaigsuunan nga padalong patali sa balay tikumanan, nag-apay mi Ginoo nga ikaw maghatag nila o kadaugan Ginoo, bisan pa ang panimbahon karon namo ning gitugyan sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Thank you, Brother Jolly. Okay, one more song. He lives. Our Savior lives. He did not remain dead, but He lives. Amen. Okay, first one now. I serve a risen Savior, He's in the world today. I know that He is living, whatever men may say. I see His hands of mercy, I heard His voice of cheer. And just that time I need Him is always near. He lives, He lives, Christ Jesus lives today. He walks with me and talks with me a long life's far away. He lives, He lives, salvation to impart. You ask me how I know He lives. He lives within my heart. In all the world around me, I see His loving care. And though my heart grows weary, I never will despair. I know that He is leading through all the stormy blast. The day of His appearing will come at last. He lives, He lives, Christ Jesus lives today. He walks with me and talks with me a long life's far away. He lives, He lives, salvation to impart. He asks me all I know. He lives, He lives within my heart. Last verse now. Rejoice, rejoice, O Christian, lift up your voice and sing. Eternal hallelujahs, Christ Jesus, Christ the King. The hope of all who seek Him, the help of all who find. That Father is so loving, so good and kind. He lives, He lives, Christ Jesus lives today. He walks with me and talks with me a long life's far away. He lives, salvation to impart. You ask me how I know He lives. He lives within my Our Savior lives in our heart. Amen. Good singing. Salamat sa Ginoo. Mabalik tag pagpanindog. Atong andamo na atong mga tithes and offering. Ako kung gihangyo ang atong mga ushers sa pag-anis sa tubangan. Truly our God is a faithful God. He is true to His promises. He keeps His promises. Amen. O sa ato po mga saadya sa Ginoo, apil ang atong mga pag-uli sa iyang bahin o gato mga halad ato ka ng pagatumanon. Amen pa ba? Okay, salamat sa Ginoo. So ato ka ng nga privilege nga makahatag-tag balik sa iya, maka-offer ta what He has given us, a part, just a part of it. Okay, sa ato nga pag ampo akong iyon si Brother Pastor Pastor. Okay, Pastor. Okay, salamat og mga mag-iidukot og mga olop, yung ato mga mata, magampo ta sa Ginoo. Kanimo amahan nga naa ka sa mga langit, Ginoo,
Dako kayo og malipay namong mga kasing-kasing nga maghatag pagpasalamat kanimo Ginoo karon sa among tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Salamat Lord, padayon sa imong pagpreserbar nining among mga lawas nung kusog ug hinulaman namong mga kinabuhi. Ug salamat usab Ginoo sa imong sufisinteng grasya padayon nga nagahimo sa among mga kinabuhi karon nga imo kaming gipadangat nining balay nga tigumanan. Aron una sa tanan, daigon gyud ka namo, kay ikaw lamang ang angay og takos nga among pagadaigon tungod sa imong kaayo nga imong gihimo sa among mga kinabuhi. Ug karon amahan ania kami magakuha sa mga tithes and offering. Salamat Ginoo sa imong goodness and faithfulness sa matag usa ka namo nga ikaw naghatag sa mga panalangin nga diin usab kini nagamit namo ug tungod nini Ginoo ang imong bahin iuli namo diha kanimo aron kini magamit padayon sa imong buluhaton. Kining tanan o Dios, amo ikaw ang gipasalamatan og kini among gisalig itugyan nga ikaw magapanalangin sa mga kamot og dugang nga maghatag pinaagi sa ngalan ni Hesus Kristo nga among Ginoo og manluluwas. Amen. Amen. Salamat Pastor Kalimpong, magapamakit kita og offering kang Brother Dave Castellano samtang naga atag ta sa atong tithes and offering. Jesus, no other name.
the name of Jesus. No other name but the name of the Lord. No other name but the name of Jesus. He's worthy of glory. He's worthy of honor. He's worthy of power and all praise. No other name to cling to. No other name to cherish. Jesus. No other name. Amen. Dalaygon ang ngalan sa Ginoo. Salamat sa special number og salamat nga naamo sa balay tigumanan. Wa mo malimot sa atong pagbuluhaton karon sa atong midweek service, no? Mana to makapaminaw ta sa pulong sa Ginoo. We have short prayers o magkuha tag mga prayer requests og dalaygon ang ngalan sa Ginoo nga naghatag niyo kadaugan nga naamo diri sa balay tigumanan og atong padayon, no, ng atong mensahe last Thursday, no, the spirit who destroyed God's people. Now atong abrihan ang atong text in Genesis chapter 3. Genesis chapter 3 verse 1 to 13. Manindog tapalihog, indot ning manindog mo para inigsugod na nako wali. Nindot nang mulingkod mo, ngagikan mo nagtindog. Amen. Okay, so Genesis chapter 3 verse 1 to 13. Ako na lang magbasa. Please read it silently while you are standing. Genesis chapter 3 verse number 1. Now the serpent was more subtle than any beast of the field which the Lord God made. And he said unto the woman, Yea, hath God said, He hath not ate of every tree of the garden? And the woman said unto the serpent, We may eat of the fruit of the trees of the garden. But of the fruit of the tree which is in the midst of the garden, God had said, You shall not eat of it, neither shall you touch it, lest you die. And the serpent said unto the woman, You shall not surely die, for God hath know that in the day you eat, thereof then your eyes shall be opened, and you shall be as gods, knowing good and evil. And when the woman saw that the tree was good for food, and that it was pleasant to the eyes, and the tree to be desired to make one wise, she took of the fruit thereof, and did eat, and gave also unto her husband with her, and he did eat. And the eyes of them both were open, and they knew that they were naked, and they sewed fig leaves together, and made themselves apron. And they heard the voice of the Lord God walking in the garden in the cool of the day. And Adam and his wife and themselves from the presence of the Lord God among the trees of the garden. And the Lord God called unto Adam and said unto him, Where art thou? And he said, I heard the voice in the garden, and I was afraid because I was naked, and I hid myself. And he said, Who told thee that thou wast naked? Hast thou eaten of the tree whereof I commanded thee that thou shouldest not eat? And the man said, The woman whom thou gavest to be with me, she gave me of the tree, and I did eat. And the Lord God said unto the woman, What is this that thou hast done? And the woman said, The serpent beguiled me, and I did eat. Let's pray. Our Heavenly Father, we thank you so much, O God, for your word. Nga mo makita, Ginoo, how we deceive our parents, ang among mga sinugdanan sa tao, Ginoo, sa Yawa. Lord, the same way ang gigamit sa Yawa, Ginoo, to destroy your people.
by the spirit of devil, by the spirit of Satan. Lord, help your people to understand, O God, sa among kinabuhing Kristuanon. Dagan sa mga tao, Ginoo, na imperno sila because Satan deceived them. O wala nila gisaligi, nga ikaw ra'y makaluwas ang ilang gisaligan, Ginoo, sad ang ilang binuhatan. Lord, help your people, O God, after we get saved, to know, to understand your will, and to read your Bible, and to meditate it, and to follow it, so that ikaw, Ginoo, mo'y magabubog panalangin sa among kinabuhi. Kaya ang yawa, naningkamot sila sa pag-destroy, kanamo, pag-desave sa matag-usa ka Kristohanon. Help your people, O God, and help me to preach the word. In Jesus' name I pray. Amen. Dagan salamat, mang lingkod mo. Nung nakita nato dire, yun sa pag-ilad sa yawa, si Adan o si Eva, they use deception. Mga ikson ko sa Ginoo, the same way gihapon ang trabaho sa tong kaaway. Iyatang ilaron, iyatang patuhuon na kumusunod to sa Ginoo. Mahimot ang miserable, dili maayo, mas maayo pa. Sometimes no, may paborito sa yawa to accuse God sa atong kaugalingon. Iyang iakusar ang Diyos nato na kung ang Ginoo dili siya gusto nga mas dunay pa pinakamaayo, mahadlok ang Ginoo, mapariha mo niya. Apan may iksoon ko sa Ginoo, all is lie of the devil. There are many, many people today, they are not saved. No, wala sila makaangkon sa kinabuhing dayon because they are deceived by the devil. Nailad sila sa yawa nga ang kaluwasan, pinagi sa ilang maayong buhat. Apan may iksoon ko sa Ginoo, saragi paagi sa kaluwasan, gisitulo sa Bible. Pinaagi lamang sa pagtuo o pagdawat ni Jesus Christ nga iyang maluluwas. Then what happened sa mga tao nga nagtuo ni Kristo pero wala nila gisiligi si Kristo nga ilang mangluluwas, ang ilang gisiligan, their good works, their religion, although they believe the Lord Jesus Christ as God, as Lord, but not as complete Savior. Now the Bible says they are fallen from the grace. They are not saved. Now Satan deceived them. Unta ang kaluwasan, every one of us, maka tanang tao, makaangkon sa kinabuhing dayon, through faith, as simple as that. But the devil, he wants to deceive the people. And I know, pagbalik sa Ginoo, inighukom dagang mga tao, magmahay sila. Why they believe that doctrines of the devil, that salvation is by work, that kind of doctrine is not of God, it's of the devil. Na sa human ka maluwas, maigsoon ko sa Ginoo, ang gusto sa Diyos, the same principle ang gamit sa yawa. He wants to deceive you. Instead, imong sundon ang pulong sa Diyos, dili ka mo sunod sa pulong sa Ginoo because the devil introduced you another thing to follow para tuo ka na mas maayo ni. Pero maigsoon ko sa Ginoo, the word of God, gihatag sa Ginoo nato para atong basahon, para atong sundon. This is our guide. Para di ta mailad sa yawa. Pero subo kayong pamalanungon, daghan sa mga Kristuhanon, we use our own wisdom. And because of that, the devil, nagmadaugon siya, na daghan sa mga Kristuhanon karon, di kami miserable sa ilang kinabuhing Kristuhanon. Instead, nga mahimo silang blessing sa uban, wala sila mahimo panalangin sa uban. Di kami miserable. Now, the goal of the devil sa atong kinabuhi, the goal sa yawa sa atong kinabuhi, after you got saved, uman ka maluwas, wana mahimo ang yawa niya na. Once you are saved forever. Amen? The devil cannot take your salvation. Nobody can take your salvation from the hands of God. Apan maigsoon ko sa Ginoo, he can do something para maulawa ng alan sa Ginoo sa imong kinabuhi. Para ang imong mga relatives, imong mga silingan na nakailanin mo, mahimo ka ang kapandulan nila. They want you to become a miserable person. Na makita nila nga luoy ang mga Kristuhanon. But ang Diyos nagsaad siya nga og kadaugan sa atong kinabuhing Kristuhanon. Kung atong ipauyon ang atong kaugalingon, we keep trust in the Word of God and obey God, ibutang na to ang atong pagsalig diha sa Ginoo. Nabibi mangutana kang ano nagpuyo ta sa gubot nga kalibutan. It is because of Satan. After sa rapture, sa human sa 7 years tribulation dunay millennium kingdom,
And that time, there is peace in this world. Doon ay linaw, nindot niya ang kalibutan. And Jesus Christ o ang mga sent, itang mga Kristohanon, kita ang mag-roll sa kalibutan. Ang atong term, dali 6 years, part 1,000 years. Can you imagine? O ikaw mamiyor, 1,000 years ang imong terms. Duwa ka klase ng mga tao. Doon ay mga tao nga mortal o doon ay mga tao nga mga immortal nga mga tao. Like us. No, inigbalik sa Ginoo. We are people nga di na mamatay. O mga iksoon ko sa Ginoo, that day, for 1,000 years, there is peace. There is world success sa mga sa gobyerno. Nga naman, kay gipriso ang yawa. Ang yawa, gibutang siya sa bottomless pit. Mahulog siya for 1,000 years. Dito siya gipriso. But today, the devil is very much alive. Satan is very much alive. He's working day and night sa atong kinabuhi. So we need to pray. We need to kneel down and pray. And asking God to help you, to give you wisdom. May iksoon ko sa Ginoo, the spirit is very real sa matag usa ka Kristohanon. Doon ay duwa ka klaseng espiritu nga gigamit sa yawa aron magunahuna ang tao, aron ang unahuna sa tao, the way you think, mahilayo ka sa Ginoo. So, you must be careful sa imong the way you think, sa imong pagunahuna. Now, in 1 Timothy chapter 4, verse number 1, 1 Timothy chapter 4, verse 1, now in the Spirit speak it expressly that in the latter times some shall depart from the faith. Doon ay mga Kristohanon. Sa hapit na magbalik ang Ginoo. And we believe that today is the day na hapit na magbalik ang Ginoo. Shall depart from the faith, giving heed to seducing spirit, the doctrines of the devil. Nasayod ba mo? Natingawa ba mo? Matingala ang ano? Sayon kay tuhuan ang heresy ni panahona. Kay sa Word of God. When you teach the Word of God, you feel the opposing spirit. Pero if you tell about heresy, dari mo taya kay gwarta gini, ang mga tao mutuon niya na rapidly, like fire. Pero kung you teach about the principle of the Bible, the principle how God is going to bless us, to follow it, mura mga tao di kay maminaw sa lisod kay why? Because there is a spirit who contradict the teaching of the Bible. Even believers, we must be careful of that. Dili tanan na si muna huna iya sa Diyos. Dili tanan nga naay mo si mong kasing-kasing iya sa Diyos. You need to read the Bible and study the Word of God. And follow the Word of God. And you become successful sa imong kinabuhing Kristohanon. And you become a blessing to others. And Ephesians chapter 2, verse 2, wherein in a time past we walk according to the course of the world, according to the prince of the power of the air. This is the spirit of demons. The spirit now worketh in the children of disobedience. Makita nimo ni mga tao nga musukol sa ginikanan. Doon na musukol sa pangkagamhanan. They are brave and they are willing to die. Kita nimo sila manulti. Isang tanaw nimo pirtig yung hiwia. Now, young people, you must be careful about what you think. Because the spirit of the air, the spirit of Satan, he wants you to disobey the Word of God. Gusto niya mo disobey ka sa mong parents. You don't honor your parents. Sometimes sa mga young people, naguno na sila nga mas maayo sila kaysa uman. Mas maayo pa sila sa ilang ginikanan. You are wrong. You need to honor them. One way of honoring your parents, you say thank you to them. Be grateful to them. And then after that, if you follow the principle of the Bible, this wisdom from God musulod sa imong kinabuhi. You will understand. First, you need to follow the Bible. Even you don't understand why. And after that, God will give you, He will allow you to have wisdom. And then you understand the latter part sa imong kinabuhi. Now, the spirit of insecurity. Number one, that
the insecurity of the Word of God. First spirit is the spirit of insecurity, the spirit of doubt of the Word of God. Usahay dali ta mag-doubt sa pulong sa Ginoo. Mas mutuo pa ta sa istorya sa tao. Sige ko gunahuna sa bata pa ko. Ayaw mong kalain ha, kamo nagtaya sa porix. But it's the truth. Bata pa ko sa una, the same gihapon nga pamaagi. Maybe when I was 15 years old, I hear that. Naghana kayo, nagkonana, na disgrasya. The same way. But why, ano man, dali man dawat nun sa tao, but God's principle, sometimes, ano man, usahay ang pulong sa Diyos, we have doubt. Because the spirit, it will contradict. Like in Genesis chapter 3, verse 4, and the serpent said unto the woman, you shall not surely die. Sa dili na tinuod, oy. Sakto ni atua. Sa dili ka mamatay. Ingon ang Ginoo ana, mamatay ka. O backslide ka, makastiguhon ka. Dili na tinuod, oy. And then you start doubting yourself, doubting the word of God, doubting the preaching. And Matthew chapter 24, verse 35, heaven and earth shall pass away, but my words shall not pass away. Ngano maigsoon ko sa inyo sa white throne judgment, the judgment of the unsaved, why they will judge according to the works, because, you know, gusto ipakita sa Ginoo ang iyang pulong, nga bisan unsaon dili gid sila mahimo nga makatuman sa kasuguan. And they are judged according to the works. Now mga igsoon ko sa Ginoo, bisan pa ang tanang tao mingon siya, the word of God dili na tinuod, ang pulong sa Diyos magpabilin nga tinuod. Bisa pag mawala ang kalibutan o ang langit, heaven and earth shall pass away, but my words, the word of God, the Bible, shall not pass away. Amen? So we must read the Bible. If you know how, gusto mo nga doon natin kaalam, the wisdom to do business, read the book of Psalm and Proverbs. Again and again. Because Psalm and Proverbs that speak about wisdom, it speak about how to deal businesses. Then if you read it, igsoon ko sa Ginoo, that's your shield sa mga ilad sa yawa. And not only that, insecurity of God's promise, not only insecurity of God's word, doubt of God's word, there's also the insecurity of God's promise. Gusto si Yawa nga mag-doubt sa promise sa Ginoo. Tinood ka, maghatag og tithes and offering, i-bless ko sa Ginoo. Tinood ka ha, nga kung mag-faithful ko, okay ra ko. Na maigsoon ko sa Ginoo, yes. Now, insecurity of God's promise, ay makita ta sa mga tao, isa, nga nung malagito sila, murag faithful lang isa, lain murag di man ko makauyon sa inay tabo niya. Now, maigsoon ko sa Ginoo, we judge sa tao according sa iyang porma. You cannot judge a person by measuring his wealth. Maybe, wala sa kakakita o nag-faithful bagay siya o dili. Every one of us, dili ko tamo ma-judge that you are faithful. Even myself, you cannot judge me. Kaya wata magkuyog-kuyog tanan, right? Amen? But surely, the word of God, God's promise, dili gid siya mamakak. Dapat na Kristuhanon, ang pulong sa Diyos, ang saad sa Diyos, atong hawiran, atong i-claim sa atong pangapagampo. Lord, this is your word. You promise us that you will bless us. Kung maghatag ko sa akong ikanapulo o mga halad, and claim it. Ang yawa, gusto siya nga dili ka sigurado sa saad sa Diyos, aron iya kang mailad, aron ang Diyos dili makapanalangin ni mo. Ang saad sa Diyos kasaligan, ang Diyos dili mamakaksi ang saad. Kung naa ka sa kabalaka, kakuyaw, kawaladon ng mga problema sa kinabuhi, pahulay sa saad sa Diyos. Relax sa saad sa Ginoo. What is your problem tonight? You troubled? You have trouble? You have doubt? You have sa may mga problema ninyo? Pastor, kung musunod lang ikaw sa Ginoo, Pastor, maminyo ka ako? I cannot assure that, maminyo. But I'm sure that you're okay. God will bless you. God will protect you. Kung musaad mo, salig lang ka diya sa Ginoo. Kung naka sa kabala ka, kakuyaw, saad sa Ginoo. Don't be insecure in God's promises. Christian, read some scripture.
and find some promises in the Bible and put it in your notebook or memorize it and use it. Claim it. Siya sa imong pagampo. And you will realize unsa day ka faithful ang Ginoo. I cannot believe sa akong kinabuhi sometimes mag-istorya ko sa akong asawa ko Jim how faithful is our God is. Although tinuod sa pagsunod namo sa Ginoo, we cried. Daghan ang among mga luha. Muyak po di kay pastor. Yes, of course. Grabe nga mga pagbako apan nagsuon ko sa Ginoo gisuklian sa Ginoo mga nindot nga mga butang sa among kinabuhi. And nakita na ko how God is faithful. Now, during the time in my, you know, sa akong mga kalisdanan, sometimes doon ako yung mga notebook na gisulat na ko ang mga saad sa Ginoo. I claim it. And I give it to God. Lord, here is your promise. May son ko sa Ginoo, if you do that, ang Ginoo malipay siniyana. Because His word, His promise is true. He is faithful. Now, mangutana ko ninyo, sa inyong mga pag-ampo, imo bang i-claim ang promise sa Ginoo? Isa pastor, wag ko yung ampo. Yung ampo lang ko, pamahaw, paniunto, panihapon. We need to claim the promise of God sa atong kinabuhi. And David said in Psalm 37 verse 25, I have been young and now I'm old, yet I have not seen the righteous forsaken, nor his seed begging bread. Ang Diyos nagsaad siya, panalangin siya ang mga katawan. Amen? Dapat, musunod lang ta sa Ginoo, be faithful to God. Ayaw mo pag-unahunan yan ang mga easy money. No, that's wrong. That's not of God. Ang gusto sa Diyos, you work hard and be honest. Unsay imong trabaho karon, be faithful. Ayaw pag-unahunan, trabaho raman eh. Di ko maning kamot na eh. Kay amo raman yung mandato eh. Don't you know nga gibutang ka sa Ginoo because you are a steward of God? If you will not work hard to prosper that kind of work, I don't believe nga i-bless ka sa Ginoo kung magdigusyo ka. Bisag asa kay butang ang Ginoo nagdituyo na sa Ginoo. God, you put you there para mahimo kang kasaligan. Young people, ang gusto sa Diyos, imong buhaton ang tanan sa tibok nimong kusog, sa tibok nimong kanang abilidad, your ability. Unsa imong trabaho karon nga makita sa Diyos, kasaligan ka. And God will bless you. Usay makaingon ko, ngano no, ngano man na, ngano ka ha, mutan ako sa mga asawa, ni Gemma, ngano ka ha, nga mga tao, ingon ni ini. Bisag, nahilaw, hilaw. Ah, okay ragi hapon, bisag nagtapot na. Kapiting hilawa. Di ka, hilaw, oh hilaw, di ay. Na mga iksoon ko sa Ginoo, we are Christian, right? We believe the Bible. If you obey the word of God, God will bless you. Do not wait na. Isa, basig mamilagruhan ta, basig masyurtuhan ta. Ang blessing, dili na, milagro, milagro. We have our Bible, this is our guide. Work hard and be honest. Right? If what is your work, kung nagtrabaho ka, doon na kay kanding ibantayan, be sure nga, naayo ni mo galima ang kanding. Kaya ang imong amo, dili tao ang Diyos, nagtanaw siya. You know, King David is a prosperous king. Pero tanawa si David sa bata pa siya. He's a great shepherd. Diba? Right? Look at the life of David. Joseph. He's a good laborer of his father. And then he become a governor. And he become a great leader. Why? Kaya they believe na ang Diyos mo ilang amo, ilang gisunod. Now, ang Espiritu sa Yawa, gusto magbulakbul ka, gusto di ka maning kamot, gusto ka easy money, easy lang. Maragyapon, kung maning kamot ta, parehara swildo. Pareha lagi, pero na may ginuugat ang naon nato. In Joel chapter 2, verse 26, and you shall eat in plenty and satisfied and praise the name of your God that hath dealt wondrously with you, and my people shall never be ashamed. Now, the plan of God to every one of us, nga dili ta kanang magniwang kay watay ikaon. Kung nagniwang maganing ta, kay nagdahit ta. Yung siya, mukaon mong kutob sa inyong gusto. And siya, the name of the Lord your God that have dealt wonders with you para makita sa mga tao nga, gipanggat mo. And he said,
para ang akong mga katawan dili maulawan. Siya ano, naniwang man siya kay wahi palit og bugas. Isa mao di ay? Oh. Bati ay maulaw tayo. Baptis man na siya. Maulagi gigabaan na Santos, gibiyaan magong Santos. Ingon na Ginoo, ako tamong panalanginan. Young people, listen carefully. God's promise that He will bless you. Para di mo maulawan. Magtanaw inyong mga silingan. Mayingon siya, tinuod ganyan ng ilang Biblia nga gidala. Nakita na ko nga Ginoo, faithful silang kinabuhi. Nakita na ko nga niya sinso sila. But the devil, he wants to work hard. To put doubt in the Word of God. Usaragi mahimo sa yawa. Gusto sa yawa, nga di tamo sunod sa Ginoo. In that way, God will chastise us. Umahimo ta makaluluoy, mapasangin lang yayo ng Ginoo. Kung tinuod pa na ilang Ginoo, nga nung muingon din sila anak, pero wa sila kabalo, nga gikastigo ta because we are not good steward, right? And then, number two, that was spirit who worketh to destroy the humankind. Una, the spirit of insecurity, the spirit of doubt, doubt of His word, doubt of His promises. Number two, the spirit of, dali arabas time, the spirit of insuperiority. Gusto si Yawa na iya kang talo-taloan siya. Ingon siya, kumukaon mo ana, di mo pakanon sa Ginoo. Okay, kabalumang kong Ginoo, mapariya mo niya, mahimo mong superior. What's that? Pride. No? Mayang people, paminaw mo. Pride is the very effective tool of Satan to destroy our lives. Gamay lagay kwarta, wana. Nakasulod las purcha 1,000, mura nag milyonaryo. Milyonaryong mini. Tihad na kayo. Isog na kayo. Di na mo to o badlon. Mga igsoon ko sa Ginoo, naatay 1,000 ugwa, dapat di mo sabatong kinaiya. Amen? Because what's that? That the spirit of insuperiority. Inong kasiyawa? Oh, tanawa, kwartahan na ka. Lupig mo papagmama. Lupig na ang mga tao tanan diya simbaan. Ikaw na yung pinakasikat. Ingon po ka, bitaw, no? Uto-uto sa ga. When the devil will say something about pride, you say, devil, I'm nothing without God. You pray and said, Lord, please, touch my heart. Make me humble. Na usahon man papanalangin sa Ginoo nato, ang yawa gusto siya ipasikat, tanawa, tanawa, kwartahan na kay ka. Usaana na kayo dagwen sa bitaw, no? Tinuod gina yawa. Kwartahan na gikay ko. Siya, ipakita imong kwarta, tanawa. Tanawa imong kwarta. Tanawa uban, way kwarta. Bright kay ka. Now, the same tactics Satan used today. Kaya niya si iba, kabalo manggong Ginoo. Oh, mukaon ka ana. Absence siya. Siya kabalo manggo na sila nga. Malupigan sila kay naa naman ka ana. Sayo gundangan na, tuo man kanila. Na maigsoon ko sa Ginoo. That's the beginning of your calamity. That's the beginning of your destruction. In Genesis chapter 3, verse number 5, for God doth know that the day you eat thereof, that your eyes shall be open and you shall be as gods, knowing good and evil. Ang usa ka espiritu, usa espiritu of doubt. Kini nga espiritu, espiritu of insuperiority. Gusto sa yawa na sige kanyang talo-taloan para mo gusto na gunahon ka nga sikat ka. Sa mong sunod ka na sa Ginoo, amo sunod ka na, di ara kasimbahan, ambot lang nimo, uwat kay ka, pagtuo lang nila, gamay ka, supak, arundako ka. Uy, di mo sikat, uy, kamong mga backslider, tigin mo sikat. Si Moses, he chose to serve God. He chose to follow God and the treasure of Egypt. Why? Because he computed. He did the math. He served it. He studied. He said, manikos Egypt, di ko mo sunod sa Ginoo. Gamay ra kay ning reward.
mo enjoy to ko in a season. Di na ko i-compare ang reward na ko dito sa Ginoo, because He knows nga ang Diyos is a great God. Mubalo siya, dili magpalupig ang Ginoo. Kung naghatag ka sa Ginoo, you're willing to die for Him, God will bless you so much. Look at the life of Daniel, willing to die for God. Unsa pa sila? Nahimo ba sila makaluloy? No. Look at the life of David, willing to die for God in the name of God. Nahimo ba silang makaluloy? No, he became a king, a great king. You know, usa ka sa kinabuhi ni David nga na-impress ko. Sa ingging na ni Samuel si Jesse, ang iyang papa, Jesse, dad-a ang tanan ni mong anak. Kaya nagingon ang Ginoo, one of your son, mahimong king sa Israel. And that time si Jesse, I don't know kung saan nakita niya ni David. Wala niya gida si David. Ang iyang gida, katurang mga iyang anak na murag mahari yun. Sa kani, kay guwapo. Kani, kay nakuglawas. Kani, kay bright. Pero si David, I don't understand what is the reason why Jesse, wala niya gapil si David. David, naguna-una siya, imposible to mahari to. Kasapanan man to sa balay. Sugo-suguon naman to din eh. David was a shepherd boy. But David has a heart to honor God, to serve God. Si David is a mahadlok, mamatay para sa Ginoo. And then, every sons of Jesse walk in the sa ilang atubangan ni Samuel, isa one by one lapalakwa sila kay gi-describe sa Ginoo kinsa nilakaw ka magulangan, sunod. Ingon si Samuel, Jesse, wala man gyud dinhi ang gi-describe sa Ginoo. Wala ba kay laing anak nito, isa duna pero imposible pugay tumahari ito. Maybe I don't know what is the reason of Jesing, anong way isa mo tuong at si David mo may king. And when David called, he ran. Kana day ay mga tao nga langayan, tawagon. Di yun na, mapanalanginan sa Ginoo. When David ran, layo pa siya, Jesus said, that man is a king. Imagine, people will look your physical appearance, but God will look your heart. Now, what is your heart, young people? Gamay rang panalangin, you become proud. Murag sa kinsa na ka. Murag kaya na nimong tibo kalibutan. You are wrong. Because that kind of spirit, gusto sa yawa, ang mong pragarbo na yung ka. Now, Christian, here's the secret. Once our God is starting blessing you, be humble. Just humble, Lord, thank you. And be grateful sa Diyos. Be grateful sa mga tao nga nagtabang nimo. Do not accept nga imo na sa tungod manguni na ko. Mamaguni nga, kuan mangug ko. Abtik mangug ko. Piktan ka sa Ginoo, kas arayog ka. Huwag ang Ginoo na ganing ma-offend sa atong kinabuhi. Once He started blessing us, and then you become proud, dugay na kay mo balik ang panalangin sa imong kinabuhi. Once God is going to bless you, He bless you more and more, and you need to bow down and praise the name of God. Ihatag ang dungog, himaya sa Diyos. Be faithful unto the Lord. Pero usahay, kung nagantag kwarta, palayo ito sa Ginoo. Mubalik na sa sa Ginoo, kung luoy na ta. I-bless na sa ta, mapalayo na ta sa Ginoo. Ingunana, labang atong kinabuhi. The more God is going to bless you, the more you become grateful and say thanks to God. O makita niyo maigsoon ko sa Ginoo, the devil, di siya kailabot sa imong kinabuhi. Ang yawa mingon siya, mapariha ka sa Diyos kung imong kauno ni. Usahay ang tao gusto tanga walay Diyos ng magbuot nato. Ang tuyo sa pag-restrain sa Ginoo nato is for our good. Christian, young people, ang gidili sa Ginoo, dili na para sa Diyos, para na sa atoa. Sa Satan deceived Eve, nga dunay superior nga kinabuhi, kung dili sila musunod sa Diyos. Apan walay nas mas nindot pa nga kabutang sa tao kung naasya sa kabubuton sa Diyos. No, you cannot compare your life outside the will of God.
Pagsunod diya sa Ginoo. We are not inferior being kung musunod ka sa Ginoo, but you are superior being because God created us like Him. And God is the owner of blessing. He can command the blessing to overtake us. Kung kita'y mugukod sa blessing, di kita kaapas, oy. Kapanit-panit na lang atong tiil, di kita kaapas. Pero ang Diyos mo bless nato, the blessing will overtake you. Pero di yun ka-bless ang Ginoo nato sa itong kinabuhi unless you put your trust, your confidence in the Word of God. Kanalagay yung tights, mo naglisod kayo. So, Pastor, lisod mo kayo, may wa maghatag tights. Sana ka maghatag ko? Munang lisod mo. Try to be faithful. Sulay ang ginagawa siya, try me, sulay ko ninyo. I will show you. Unsa ko kagamhanan, pero ang mga Kristohanon, nganong yun? Na magduha-duha kita sa Ginoo. Dili kabugo ng tao kung matinub-anon ka sa Ginoo. Like Moses, he computed, he studied, he did his math. Aron makita niya unsa gyoy advantage kung musunod siya o dili musunod sa Ginoo. O tungod kay ang atong mga ginikanan gitindal sa yawa to commit sin ang spirit of insecurity ang insuperiority ni succeed sa pagtintal sa atong mga ginikanan. All the seed of man is coarse. Coarse the ground. Ang ground gi coarse. Muna ang atong trabaho, muna kinahanglan na gyud grabe nga paningkamot para kakaunta. Sa una, ang ilang trabaho is enjoyable. There is no pressure. Ang ilang mga tanom, buhay sakit. Imagino ni mo, buhay abuno-abuno. Pero nindot kayo, nga naman, wala gikor sa Ginoo. Karon, dapat maningkamot kita sa itong trabaho. Gikor sa ng ground. Ngayo kita grasya sa Diyos. Ang Diyos mo tabang na ito. Now, niining tungura, gikinahanglan ta nga mo trabaho o grabe. Kay gikor sa Ginoo ang ground. Pero sa diyang maghatag-tag tayo sa offering, mawala ang course sa itong kinabuhi, God will bless us. Amen? Now, young people, wala na'y laing maayo nindot nga kinabuhi nga imong makita pagpuyo nga balaan. Wala na'y laing nga nindot pa sa kinabuhi nga magsunod sa Diyos. Christian, if you want to have superior life, na taas nga kinabuhi, a better life, abundant life, a life full of success, ayaw pagbiya sa Diyos. Walk with God. Amen? Ang kapastor, ni-success mangod siguro ng tawana kay Bright, no? Bisa pag ikaw mo'y pinakagamay o IQ karon, wagin ka naka-honor. Para yan ako, wagin mamos. Bisa kasa, wag yung kadawat o ribbon. Apan maigsuhon ko sa Ginoo, can God can give miracles sa atong kinabuhi. People will amaze if you want to trust God and say, Lord, help my heart. Bless my heart. Lord, I'm going to die for you. Lord, I'm willing to serve you. Bisa pag unsay may tabo sa akong kinabuhi. Kana nga mga kasing-kasing nga gipangita sa Diyos. Dili kay gamay lang ang blessing, wala na dayon ka. Ang imong kasing-kasing ni taas na dayon. Pagtan-aw nimo sa ubang tao, ikaw nga gipinakamaayo. Kung makakita ka, ingon sila, yun ako noy Kristohanon nga dire sa Pilipinas, ordinaryo ra siya nga trabahante, hantod na apply sa Amerika. Gi-bless sa Ginoo, nakatrabaho sa Amerika. Trabaho siya dito 3 years, balik siya. Gi-hire siya sa company. Pagbalik niya, mura na siya ka Amerikanong naong. Basta, ingon siya, maglisod na daw siya binisaya. Iko important. Posible naman po. Saya itong mga young people rin, makadto sa Manila, inigtawagan ako, di na magbinisaya. Pastor, kasi ganito, ikaw, paghilom niya, pagbinisaya, oy.
Uno po kay kakabulan niya. Balik ta sa tong katonggi Pilipino, pagpalit niya, kita mo sa piyuto siya, how much this piyuto? Ah, grabe. Ang puto na piyuto na. Por pidag yun. Naunsa naman. Mga Kristohanon, bahala nagnaunsa na itabo sa atong kinabuhi. Gibless pa ta sa Ginoo, grabe nga blessing. Remain sa imong kagulan. Be humble. Kung kasabanan ka sa una, karon dato na kagikasaban ka, just okay lang gihapon na. Ayaw pagkausab. Eh, pini mama, ayaw sa kasaban ako ma. Dato, bebe ko ni mo. Yagwa kagi atiman si mong mama. Ipalamukan ka. Sa ginasakit sa lamok. Dengue, gimalaria ka, patay na ka. Ay, ma, salamat gin ma. Ang imo kong ipaypayan ma, wako gilamok. Pwede tinggaraan ah. Sing-sing, lima katudlo, pulo, tanan, puro na sing-sing. Gol pa diri ah, gikulintas ah. Mga igsoon ko sa Ginoo, the spirit of Satan, he wants to you na magpaggarbo ta. Bisag unsa pa sa atong kinabuhi nga gihatag sa inang Ginoo, Lord, this is yours. Lord, dili ni ako ang Ginoo, imuha ni salamat, Lord. And be grateful to God and be grateful to those people who are helping you. Say, thank you, Pastor. Thank you, Ma. Thank you, Lula, Lut. Salamat, mga uncle, mga Kristiyano. Salamat sa pag-pray ninyo na ako. Uno siya ka, Pastor, ingon siya na ako. Kanay mong amigo ba? Tambagi pag una. Ikaw nga naman, Pastor. Nagsaad man siya nga. Basta mabaligya itong makadaog kus kaso. Kaso sila sa iyang amo, sa William Lines. Sa makadaog kog kaso, gaang kog half million. So, nadako naman kayo ng half million. Tinakuan na kayo. Siya, maglitson ko. Tulo ka buok. Kanong tamutan ng simbahan. Perting ampo sa mga Kristohanon. Kuy, pagkadaog na wala naman. Wala mo simba. Nakitaan ako sa gaysano, wala na. Ang iyang karsunis, piting na kayo. Kobrad. Nawala na mereka si Monsimo, piting-pitingan ang Kriskarsunis. Ang dughan, naggawas na. Kita ng balibos dughan. Huwa na ginintahon, yung kaunsaong pagpanalangis Ginoo. Huwa na lang simbahan kung magkalisod. Pagayahay, babay na. Ay, soon ko si Ginoo, dili ingon ana ang ipangita sa Diyos ng mga tao. Ngayang i-bless. But surely, God, He wants to bless us. But the spirit of insuperiority is working against us para manghambog ta. Fight against the devil. Amen? Pastor, di ko katulog. Pastor, lagot kay ko. Gagiingnan ko nga mura ko nung naong ni Palito. Pasalamati lang ang Ginoo. Ha? Ayaw, di man na mausap ang imong naong kung imanaway ni mo. Bisa pag ayuhon ko ninyo og saway, di pag ko magwapo, bisa ino ko nung gwapo lay ka pastor eh. Inyo kong ulog-ulogan, di kayo mausap akong naong, eh, tanaw na ako, maura, gyapo na eh. Ang gusto nato, way manaway nato. Ang gusto nato, tanang tao, magdaig nato. Christian, sometimes dunay mo daot na mo because gituyo na si Ginoo to make you humble. Amen? Just be humble. Lord, thank you Ginoo ni mga tao nga nagdaot na ko. Lord, help me. Now, I want to see, read this verse in Psalm number 1, verse 1 and 3. Young people, Christian, atong tanawin niyo verse, o sa gisulti sa pulong sa Ginoo. Up to 3, Psalm number 1, verse 1 to 3. Blessed is the man that walketh not in the counsel of ungodly, nor standeth in the way of sinners, nor sitteth in the seat of scornful. Verse number 2. But his delight in the law of the Lord and in his law that he meditate day and night. Verse 3. And he shall be like a tree planted by the rivers of water that bringeth forth his fruit in his season. His leaf also shall not wither. And whatsoever he doeth shall prosper. Amen? Mamakakbang, you know? Really? Basta ibutang na ginyo tanan diha sa Ginoo. Dili gusto ang Ginoo ang usa nato kakamot sa katiil ibutang nato niya.
ang usad-sad atong ipagawas siya, magkinaunsa gani mo, ana dahin ko, dili gusto ang Ginoo ana. It will not work, ang blessing sa Ginoo. Ang gusto sa Ginoo, all your weight, all your body, all your feet must be in the Word of God and willing to die for God. Diyan mo makita ang panalangin sa Ginoo. Diyan mo makita ang kamot sa Ginoo na naghawid ni mo. Diyan mo makita ang langit nga ang Diyos, yung abrihan ng langit. And all your capacity to receive that blessing, ihatag na sa Ginoo ni mo. You have a good life, a superior life, if you walk with God. But ang sala, mo'y makahimo ni mo inferior, makapaubos sa imong kinabuhi. Kita mga tao gusto tataas ta, di ba? Una mo sulti ta, gusto tataas kita. Kita na kung sa mga young people. No, mga young people, ayaw mo pagkinaiya ni ana. Kung absent ang usa mo, inyong dauton, inyong sawayon, si Kuan ba? No. You need to be careful. What you describe, unsay gisulti niyo sa uban, because that's describe you. Right? Mga young people, akong badlungon sila na, that's not good character. Do not look to a person unsay sayop niya, tanawa unsay maayo niya. And say it. Brad, thank you kayo. You are very thoughtful. Gidadan ko ni mog toothbrush. Ang akong igagaw, I'm worried sa akong igagaw sa Manila. Dako kayo sa position sa company. So sige siyang travel a lot sa gawas because siya sa consultant sa mga hotels, mga five-star hotel. And ikaroon na wadaan siyang trabaho. Tungkol sa pandemic, and I, every time matawag ko niya, mangutana ko niya, kumusta na kagaw? Do you have food? Something sa Napa, I'm okay. Napa man ko'y mga gagmay ng mga investments. So, pasalamat siya na ko siya gaw. Salamat gaw nga, you are very concerned kung kumusta na ko. Ang mga ikson ko sa Ginoo, you must be careful the way treat others. Ganon, giana na ito pag-treat ang uban, ganon sa wayo na itong ubang tao, karon kita'y mutaas. Right? God knows your heart. It's easy to criticize others. Why? What's the reason? That's the spirit of superiority. To prove yourself that you are superior than others, that's wrong, that's pride. So when you took mag-istory kag tao, ayaw dahil isulti nga ipaubos ni mo sila. Manubag ka sa Ginoo, ana. And that kind of spirit will destroy your blessing, will destroy your life. Pero makita ang Ginoo, you are a person, a humble person, the way you talk, the way you act. Ang Ginoo, malipay siya na, and He will bless you. The Bible says, God resisted the proud, but He gave it grace to the humble. Without the grace of God, we're nothing. Wala kita mahimo eh. Diba? Pero ato lang, pasdi na ito, ang ato lang, atong hinumduman, na sa atong kinabuhi, doon ay duha ka klaseng espiritu. Una, espiritu sa pag-doubt sa pulong sa Diyos. Ikaduha, espiritu sa pagpataas. Kanang mga ringo sila, nangutanan ako, sa pastor, ngano mag-away man, bisag piso ra? Ngayon tungod na sa garbo. Nabito mong paghantak sila, kabalo mo siya maghantak? Sa amo, magtinikbasay tungod sa hantak, pila man day napago sa usap, piso ra, nag-away. Kung di man na tungod sa piso, tungod man na pagtuon niya. Kasi pagtuon ni mo na ako, madaog-daog ko ni mo. Kulangan ng imog piso. Ang ngayon bago ng piso, iantos muntin lupa. O makapatay ka, dili ay. What's that? Pride. Unay mo destroy sa itong kinabuo. Young people, ayaw pag-unahon na nga magpataas ka sa imong gagaling. That's not our goal. Ang Diyos ray mo pataas ni mo. Work hard to be humble. People will criticizing you. It's okay. Ihatag na sa Ginoo. Cry dito sa Ginoo. Iyaki na sa Ginoo. Kung doon ay nagkwani mo sa office, mga office mate ni mo, nagbugal-bugal ni mo, just pray. Ayaw balos nila. Kaya doon ay Diyos magpataas ni mo. Right? Unay blessing maabot sa imong kinabuhi, pasalamate ang Ginoo.
daiga ang Ginoo, pasalamatay ang mga tao nga gigamit sa Dios. Ayaw pa Ginoo na ako na guni. Ikaw lagi na. Kaya ang Ginoo na ganing, upaubos ni mo, wag yung kay mahimo. Ayaw ipaubos ang ubang mga tao. Daiga ang ubang mga tao. Ayaw ipataas ang kaugalingon ni mo. Kunay mo sa way ni mo, accept it happily. Kung mag-uol ka, iyak lang diyan sa Ginoo. And you become a blessing to other person. And God will start blessing you. And He will bless you more and more. Amen? Let's pray. Our Heavenly Father, we thank you so much, O God. Lord, thank you, Lord. Like imong pulong kompleto. Ang yawa, Ginoo, the same strategy ang gigihin mo. Gusto niya, Ginoo, mag-doubt ni si imong pulong. Gusto niya, Ginoo, nga musikat me. Ay mo being proud like Him, O God, ang yawa. Lord, tabangi me, every believers, that they will understand. Ikaw mo itagiya sa panalangin. When we follow you, when we claim your words, when we become humble, diyan mo man ang Ginoo makita ang mga panalangin sa among kinabuhi. And the more you bless us, O God, you want us to be more humble. Na among balik dungog himaya diya kanimo, and we become grateful sa mga tao nga nagtabang ka namo. Di namo sila kalimtan. And ako ipangayo, in Jesus' name I pray. Amen. Okay?